Boom! So what's up sa inyo mga baki, no? Karon kay entrance na mo karon og duwa na mo karon, no? Sa dagan. O basta mga lain-lain pap sa karon. Sundin lang ko ninyo kay mag yung sa pagdagan sa mga bugo-bugo. So maligo sa kuno nang mura jugog naligo pero wa jugog naligo kay nangilamos ra ko kay mo intro sa kudaan, no? Kasi imuntas mo na ikaw man og intro, di ba? No. So, maro to. This is my first vlog, Bisaya Vlogs. O kauban ako si Philip, Roniel, og si Juju ba to? Akong kauban, no? So, i-montage na lang ako padong dito. Let's go! So, padung ako dito nila Juju, no? Kanang layo pa kay Lagod. Basta padung ako, i-montage lang ako. Let's go! Atay, may balik ko kaya nawa akong kwarta. Nabilin sa muag. Atay, kaya bilin akong kwarta. Ibalik ko dito. Punya na ko yung balik. Layo na kayo ko. Okay, let's go! Wa sila kita sa akong guan, sa akong ginaganan nga murag anong ginagawa mo. Sa. Mo ko po to. Ano mama? Lisa, free for today. Shout out mga baki. Yap. Wa sila kita. Pagdagan ako sa giyon sana ako dagan, magi ko na. Sampol. May mga atong din. Kilang may ko diri. Sunod. Bisampol. Pag tumingin ka, akin ka. Diri talangagi lagi, baha kayo. Baha kayo, diri talangagi. So. Banga kay sila sa sila kita sa pagdagan ako. Anang ilo mo? Uy, okay mong dagan, pinanay. Ato finish line, kaya ato. Finish line. 1, 2, 3, go. Sige. Munggulo ito kadagan. Natun, pagdagan. Hiyon mga ikuptis oh. Ika sa pagkunkuhan da. Sa magbidyuhan ka naman banga ka. Bantay, way iwa ko. Shout out mga baki. Shout out pala kay Tupper Uyab Lisa. Tago. Tanong mo TV oh, tanong mo. TV. Ito ba idol nyo? Putang ina. Oy, tawag pang iyoy, may sunog ko ba? Tagara sa mga bangagi. Para makibay mo mga pants ba? Ina na rin ang mangi. Usa ka mangi. Magpungko. Lina. Dalay na mangi magpungko abuang ka. Bitay. Mana gana ni. Pati asa yung intrap sa mga mag-uwan man. Mga munggulo dyan yung... Basta may ibin ka? Basta na ibin mag-uwan. Bugo kayo. Ano dyan kang mag-uwan? Kano mag-uwan, Justin? Kano mag-uwan? Basta man na ibin? Ataka mo pangihi. Kago. Mabalay mo kalibutan. Katong sikihoy siya. Ang yuta na. Katong sikihoy ba? Sikihoy. Yung sikihoy. Yung sikihoy. Ilang tubig niya. Karoon niya gibugwak. Nganong nag-uwan? Katong nga ba yung trams ko? Sige man ng tubig. Karoon nga naging tram nun. Wala na yung tubig. Iyan ang gibugwak. Iya, piste. Ikaw, late mag-isip na ganyan. Karoon nga, nagawa na. Wala na. Finish na. Finish na? Itik ba? Biyaan na ron yun siya. Biyata. Ay, kaya taar. Ngilipot. Gagunod na, nagyan ng driday. Maron nili.
Yata. Nanglabay sila. Pahong. Ay, gabaw kalog. Ay, pamakiro. Ay, yata, chay. Ikaw, isa may mo. Libangan man ninyo sa una na sila ba? Bakit? Asa? Saan ba? Kana? Libangan na ninyo. Buang ka eh. Karayo kare gani. Yo, ano sa kana kare? Ikaw na, kahit may mga na. Imo ni tubo na nimo. Ha? Tubo na na. Dara mo nga, sila ba? Gibalbasan. Dara mo. Ako kay gipadridlax ako. Padrid lakso niya yung bulbul. Relax na ako buhok sa. Direkto na. Di mo nagubol ko na. Ang bulbul pa riban kay ni kulot na da. Dai na kay ni kulot na. Lay na na. Ikaihi ni mo imo na naon. Ubo, kay gipadridlax. Sinani rin nakagamya. Nani. Muso dumi sa kibang na kay bitin. Oh, ikaw na ito. Sugod plastic. Ito dahil. Sangsang. Hadi. Kaya kay mo Oo, bani mo. Oo, so diay mag Naman. kani ulaga ni ngar ni. Diba ka? Yaw sila, yaw sagko, di ba? Ha? Nay ka ba mo dreadlocks diri? Wah, Ah, wes, alis. wah. Duwi sa kinamahuman. Yata. Duwi kinamahuman. Ha? Ano ka oras eh? Ano-anoon pa? Ano. Kuan ram na ka na. Ipapak mo ng buhok. Yun. Atangin yun sa kutsan nila ako ni-upload. Na? Duh. Igorom kay ka. Igorom kay ka kuhan gani. Ginanan sa bahay nila. Roniel PX. Gra, Justin Kuyaw. Justin Kuyaw. Ha? Yata na iro. Yata kayawanan ako eh. So, dumi silang bahay. Oh, thank you. Nabot na siya sa bahay na rin sa. Apil ba kumain ko yung intro? Suwagi niya mga rin. Ulo. Altia, limbaga. Pamilya labot good. Okay lang, sabot ko Bernay. Wala siya ni tunga. Pag-live ba? Live. Sig live. Nya banga kay mo Ros. Ros live nya. Ikaw gani, mag-distraction di ka. Banga Ayaw sige ba mo kayo nagbayot kay? di Kana ba ka ng mga classmate rin mo? Putlong. di mo ko bayot kanang Jike. Makaiboy mo mga classmate nga. di mo ko bayot kanang Ayaw ko pinayot. di ikaw lagi bayot lagi. Ay, dili. Basta bayot na. Na buwa nga. Paong di ang bayot mo kay naglubot, no? Coca-Cola. Awa. 1 liter. 1 liter. Tingnan mo, 1 liter. Oh, ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bugo, di ka ba mahihap? 8 liter puta. 1 liter. Takuta ka, mura sa kakinsa ba nga kadap? Takuta ka? Yat, Tay na. akong kilay. Akong kilay ni baga na mura nag... Akong kilay, baga nga na. Asa yung baga ni nga nga. Rusa na. Yatay, pangarap kayo. Nga, di makita. Bugo na. Kita ang silpon ako na. Kita man ang silpon na. Nato na paghandol. Balik. Sa paghandol sa silpon, ano paghandol? Oh, Rose niya. Bugo kayo duwa. Live. Iya pang kuan nga. Chiki girl ko no, chiki girl. Puang. Chiki girl yung pangalan ko dahi. Jike Lisa. Di ka ba, hindi kang babae ka. Mo will tipo. Si kuan rato bayot si kitong gangan og Justin Giyaw bala. Bayot kitong gangan og Justin Giyaw. Kitong ito gross paghapon. Kitong agang buntag sa iyo. Live pa murag korek. Gitay nya anggi live nya ang giduwa kay Rose nya live nya ang giduwa Rose. Basta makadaog tanin, nan ako sud anon niya. Sudan chicken dinner. Manok. Chicken dinner. Bugo kay ka mo Rose. Ikay bayot. Ha? Bayot ka di. Guys, guwapa ta pa kayo siya oh. Guwapa kayo. Boom! Mga gwapo kayo mga buwan, kasuros, marag korek. So guys, ano ako makapahit tayo mo. Atang yun yung pahit, mupahit kong mic. BM 900. Cuy, ting gurusa. Mongoloid ang gadwa, mongoloid. Bayo pa yun na, kasuros, marag korek ba? Kasuros. Lugyan tayo ni kontro. Hmm. Uy! Uy! Ayaw pag nga.
Ay, alam ko ba tayo? Puta, puta, shit. Hoy, hoy, unaray, maruwan ni. Tama po po sila. Gago. No. Asa ng buwan. Ano ni babe? Mga gwapo, mga gwapo. Yata mga gwapo. Bera, ayo bagi. Dugay na ron niya lemon. Unsa na siya mo? Luk siguro ang buong. Dugay ka rin niya dah. Dugay kayo? Doon siya doon, libang mo muna. Ang Ali lagi mo. na, lagi mo na, libang. Ako nga skiya. Laud na eh. Ambot lang kaya kayo mo. Ay, di. Wa mo siya Murag nalibang. mo, muni ka itong na, siya ko no. Siya itong Unsa? Sherlock Jr. Di, mo na katong Nadaruan? imong gilibot. Mo na katong imong gilibot. Di ka itong nadaruan ba? Katong imong gilibot, kago. Kari ko yung buwan. Mga gwapo kayo. Minyo be? Ang pinakamayam duwa na ako ra jud. Yata ako rin kabaw maros do. Sabo Kay! Ako lagi pinaka. Uy, meron. Ako rin pinakamay maros. Mao nga. Surrender lang ako. Sabo-sabo lang ng agi nimo. Minsa bagduwa sa mga pro. Minsa bagduwa sa mga pro. May pon sa toy pro. Mga pro eh. Dagay mo ba ito? Gini saan? Buwa. Boom! Nami diri love you. May balawa. Ay! Lubit to. Eh. Kita mo beach body. Kita mga ribs abi. Oh. Yes, sir, mga kaibigan. Uy, ito na tayo. Okay, mga dunami, let's go. Bye, guys! Let's go. Boom! So, karon mga dunami, padunami, lakaw. Oh, padunami, lakaw eh. Tanawin nyo sa pag-triple jump sa mga buwan, mga chichul kita. Video nyo to. Video nyo ka. Video nyo ko niya eh. Triple jump ko niya. Okay ra nay? Okay ra na doon na? Eh, gadali ta, kapit na laon na. Hapit na alas 12. Alaon na, ay Justin, tago kay Justin. Tago kay dito pito. Di. Madlong man siya kay ito madlapo ro diari ko te. Ay di tago kay dito arta di ako no. Di na tialog tantuan. Ay abo, di tekal gago. Tago, uy, stop slide. Ayun, kanan ba kay nido? No, basilitan pa perde. Eh. Kayo kay mga ibuya ba? Ano raw? Weapon lost, eh. Yung mga tatag manchanitas. Manchanitas, yo. Machinitas, yo. Gusto mo Manchanitas. makakitag machinitas, Yo. Magka kay kog nangrong kay namay ko yung basaway ko yung mauo ta basaway ko yung. Kaya ta. Lapuka dre, awa. Kaya ta lapuka eh. Ganun. Yang manguna ng tamo ka. Kaya ta. Taki. Oh. Dili tindahan diri. Bilakaw sa mga pambi mga po. Bilakaw sa mga pambi. Okay, paon na. Okay, Uy, asa ka? nga. Yan. Lagkuan. Gusto na ako. Gato-gato. Hi. Gay Pilip eh. Asa din na Pilip diya? Nandag ko ngayon, tik mamaak na. Itik ba mo pati? Nya ini ikatugpo unsay porma sa kamot nimo. Sila pamutan na sila may Bobby. May na ni. Doon ako puto sunod eh. Doon ako ipasiro. Ako ng patay. Ato to pisan rice. Tungkuan ba katong upaw ato ipatupi katong upaw. Kaya tao po ganin nanadlay noon. Isa katong upaw kay kuan magod. Tong upaw. Hindi game tupi siya may tagiya to mang undog kay tupi. Bumba. Sa pagbumba. Gosan, painit lang. Yes. Success. Ako sabi. Gido. Binyaran na. Nam na kapahinaw. Bunyo na. Limpyo na.
pinati il. Kaya ni. Andra kay hapit na launa na unsa na oras ah. Hapit na jud launa. Hapit na alauna. So diri na lang mi no. Salamat sa pagtan-aw. Giun say mamingon nimo. Yeah, like and share ana ba ana. So diri na lang mi salamat sa pagtan-aw. Please like, share, comment and subscribe and hit. Unsa i-hit nimo? Unsa i-hit? Unsa i-hit ba asam tani? Ang bell icon para ma-update mo sa akong mga FB uploads. Goodbye.